Ako si Joseph Gonzales ug mao kini ang balay ni San Jose. So karong adlaw akong basahon ang ebanghelyo ug magpaambit lang dayon ko gamay. So let's go. Ang ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ni Kao o Ginoo. Nagdali sila pag-adto ug nakaplagan nila si Maria, si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa pagkakita nila, ilang gisulti ang nadungog nila mahitungod sa bata. Nahibulong sab ang nakabati sa gisulti sa mga magbalantay sa karnero. Giampingan kining tanan ni Maria ug gitaguan sa kasing-kasing. Na mauli ang mga magbalantay nga naghimaya ug nagdaig sa Dios. Kay nakita nila ang tanan sumala sa ilang nadungog. Human sa 8 ka adlaw, gipatuli ang bata ug ginganlag Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel sa wala pa siya ipanamkon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang atong ebanghelyo karon nagisgot mahitungod sa kalipay sa mga bulantay sa karnero. Dihang nakaplagan nila ang batang Jesus. Ug bisan pa man gani sa kamupaubsanon sa pamaagi nga natawo ang atong Ginoo, ang Dios sa langit ug yuta. Natawo lamang siya sa usa ka pasungan. Apan ang mga magbalantay sa karnero wala nadismaya sa ilang nakita. Ang ilang gihatagan og mas dakong importansya ang kamatuoran nga natawo na ang manunubos sa kalibutan, ang Kristo, ang Mesiyas. Ug nagmalipayon sila nga nagpadayag ngadto sa uban sa maayong balita nga ilang nadungog ug ilang nakita. Maupod unta kita sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kitang tanan na ay mga gipang-agian nga mga kalisod. Apan dili unta kita kawad-an sa paglaom. Dili unta kita dali madismaya. Dili unta kita mo focus lamang sa atong mga kaguol ug sa atong mga problema. Let's always try to see the bright side. Sa kanunay atong hinumduman nga ang atong Ginoo nagpakatao, nahisama ka nato, nakasinati sa atong mga kalisod, ug siya nagmalahotayon sa iyang pag-alagad samahan, diha sa iyang pagsakripisyo sa krus, para kita maluwas. Maong sa matag pagsulay nga atong agian, atong hinumduman nga sa kanunay ang Ginoo nagiya ug naguban kanato. Ako si Joseph Gonzales ug mao kini ang balay ni San Jose.